Mayong adlaw katauhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Sa mga kaparian o mga madre sa Archdiocese sa Osamis o sa Diocese sa Pagadian. Adlaw karong Miyerkules, ika-12 nga semana sa kalendaryo sa simbahan. Miyerkules, Hunyo 26. Ako una nga birthday greetings ngadto ni Honorable Nelson Kanumay, ang barangay captain diha sa Carmen Annex. Ingon manusab akong birthday greetings ngadto kang Susan Rosal usa ka lektor sa Kota. Ugma mao sab ang kapistahan dinha sa inahan sa kanunayng panabang Annex o ginaot nga ang mga katawhan sa Annex mupasalamat o mutambong sa misa nga paghahimuon alas 9 sa buntag. Ako ang mangulo sa kapistahan ang mumisa dinha sa Annex karon ugma Hunyo 27. Ako pod nga kining ipahibalo adunay nobina sa patay alang sa akong amahan nga si Ireneo Abatayo Humuad dinha sa among panimalay sanglit magsaulog man sa iyang ika-41 nga anibersaryo sa pagkamatay niya niadtong Hunyo 27, 1983. O karon ang ika-41, ugma ang ika-41 niya nga anibersaryo sa kamatayon. O ako usab di ay nga pasalamatan si board member ni Misyo Lahay-Lakay bahin sa iya pong pag-sponsor sa ato nga drama Kung Wala Ka Na nga hatagan og kinabuhi sa taga DYWS Cebu karong Hulyo 13. Salamat usab ngadto ni Vice Mayor Bebe Neri og ni City Councilor Saulo Salvador. Og akong pasalamat usab nila ni Darcy Hamoner, Angelo Halalon, Joy Marie Rebelo, ni Gina Soperales, ni Stephen Colcol, ni Lady Rose Cuabo, ni Iris Faith Balindres, ni John Carpio, ni John Aaron Book, ni Erwin Ongkoy, ni Ronel Humuad og ni Joel de los Santos. Pasalamat nako sa ilang kaayo, sa ilang pag-sponsor usab sa pamahaw sa ato nga mga stage artists nga taga Cebu nga moaning mo pasundayag karong Hulyo 13, 2024 dinha sa Wellness Park sa mga alas 8 sa kagabhion hangtod sa alas 11 sa kagabhion. Busa kung natay panahon, mudugo kita og mo tambong. Ang ato karong ebanghelyo nining adlaw Miyerkules, Hunyo 26, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta, muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kudya pa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit, mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton, dili muhatag og maayong bunga. Dili makabungag walay pulos, nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy, dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mini nga mga propeta, pinaagi silang mga binuhatan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang ato karong ebanghelyo, gahisgot gyud sa usa ka warning nga gihatag sa atong Ginoo. Si Jesus mao'y mihatag sa iyang warning nga rikanato sanglit kita usahay madalaman sa mga mini nga mga propeta. Kada bitaw moingon bitaw nga adto mo sa usa ka lugar kay kini ra yung lugara mao'y maluwas kay katapusan na sa kalibutan. Mao na kanang muna gitawag og mga mini nga propeta kay dili man sila tinuod nga gasulti sa kamatuoran. Doon na pagilingon nga kanang nahinumdum yung ko, gamay pa ko, kining sa amo nga lugar, doon ay
doon na ba'y naghisgot o di na misulti nga sila gimilagrohan. Nga daghan yun, ang mga silingan mo, adto yun. Daghan sila, hikay sila, kaon sila. Pero kami ra sa mong pundok, muy wala mo adto. Kay wala man di may mutuo. Kunya mo to nga, ningon ang katong kunong, gimilagrohan kuno nga, muliki kuno ang yuta, o adto kuno magsugod sa amo, sa among balay, o mulahom yun kayo, o lamyon daw, ang among panimalay, o mahurot daw kami. Ano mo to, ni katawa lang, kalain nila. Ang tinuod nga, kining ang propeta, kanang magdala day o kadautan, dili man tingali, magsulti siya sa kamatuoran. Pero hangtod karon, bata pagali ko ato, karon mag-68 na ko, wa man matapos ang kalibutan. Muna nga, ang nakahibalo kanos ayon matapos ang kalibutan, ang Ginoo ra gyud. Ug wala kini niya isulti kang bisan kinsa. Muna nga, kung doon nagalingon ninyo nga, ari mo ning lugara kay matapos na ang kalibutan, ayaw pagtuo ana oy. Nya ayaw pod pag kining ang importante gud nini mao nga kita maghinulsol sa tong mga sala, nya kita mag-usab sa atong kinabuhi. Mao man ni ang gipangayo gyud sa atong Ginoo nga kada adlaw ato yung pamalandungan ang atong pagkamakasasala, kada adlaw ato yung talikdan ang atong pagkamasalaypon. Ug mao kini ang gihangyo sa atong Ginoo nga iyang gipawali sa mga propeta. Mori kita sa ebanghelyo. Ningon ang atong ebanghelyo, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta, muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Sa tupadi ay kada bitaw magpakaron ingnon, mao man ni ang gitawag og mini nga propeta. Kana bang magpakaron ingnon ba nga sila ang gadala sa pulong sa Dios? Adaghan man na kaayo ba? Kunya usahay mangwarta ra man ang ilang punto yun. Muna nga dili yun maayo. Kunya ang kuan din nira ba? Gahisgot yun din nga mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Action speaks louder than words. Mao gyud ano importante kaayo nga ang tao gyud ay nga balaan ato gyud ay makita sa iya nga mga binuhatan. Mao na nga kanang mga tao nga magpakabalaan pero kusog kaayo nga mulibak sa ilang isig ka tao, dili na maayo, dili na siya usa ka propeta. Kanang tao nga mo kusog kaayo, laog kaayo, dili mo paambit nga kanang nay mo duol niya, dili na siya balaan nga tao. Ang balaan nga tao maningkamot yun nga siya makapaambit ug unsay naa niya. Usahay pod kinibong mga mangayog tabang ba say mo abusar man pod, pero sa na lang ang Ginoo may balo nila mo na nga kadtong gipangayuan ayo gyud og sultig dautan. Kung mobalibad ka ing na lang nga kanang wala man koy ikahatag pero di ako'y gamay kini lang, pero nga musulti kang wala gyud ko unya kining guman inigtalikod sa tao nga nangayo nimo, imong balikason, imong istoryahan og dautan, adili ka balaan, wala ka magdala sa pulong sa Ginoo, wala po nimo puy ang mga pagtulunan sa atong Ginoo. Kay dinigod sa ebanghelyo gaingon man mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Unya mihatag dayon og kining sambingay nga nag-ingon ang sampinit dili man mamungag ubas. At tinuod yun na, kung unsa ka, mao yun na ang imong bunga. Mao na nga, ato ding makita ang kabalaan sa banay kung ang mga anak matinabangon o dili abusado. Mao na nga, pero naagya po yun no, ang mga ginikanan, maayo yun kaayo. Ang mamagpapa, buutan yun kaayo. Pero ang mga anak, salbahis. Ang mga anak, dili maayo o kinaiya. Muna nga, ato yun nga ipadayon mga ginikanan ang ato nga pagtambag sa ato nga mga anak. Ang mga ginikanan nga nagtinarong sa ilang kinabuhi nga mutambag alang sa kaayuhan silang mga anak, mao gayon ang tinuod og putli nga propeta. Dili sila mga mini, dili sila bakakon nga mga propeta. Ang atong mga ginikanan, mao gyud ang
tinuod lunsay nga propeta kay sila man ang gadala kanato ngadto padulong sa gingharian sa Dios. Muna nga ang atong ebanghelyo ron usar gyud focus. Bahin ra gyud sa mini nga propeta diin sila gahimo og nindot ang ilang mga pulong apan ang resulta dautan. Muna nga mini sila nga propeta tungod kay ang ilang gihunahuna mao lamang ang ilang kaugalingon nga kaayuhan. Mini sila nga propeta tungod kay ang resulta sa ilang gihimo dautan mo sa dili nato pamation ang mga mini nga propeta. Atong makita nga ang mini nga propeta pinaagi sa iyang mga buhat. Kung ang iyang mga buhat maayo, kung ang resulta sa iyang mga buhat maayo, atong paminaw og ato nga sundon ang iyang mga gibuhat. Pero kung siya gasulti sa maayo pero gahimo daig dautan, dili nato siya tubayan ug dili nato siya awaton, dili nato buhaton unsay iyang gihimo. Nindot yung kay nga itong ebanghelyo karon no? Kay hatag yun og kining kamatuoran sa atong kinabuhi nga bahin yun kini sa mini nga propeta o giingnan yun kita nga ang mini nga propeta maayo lang ang pulong pero dautan ang resulta sa iyang gihimo. Hinaot nga kadtong magpakaron ingnon sila makaalinggat nga sila gitawag nga mag-usab sa ilang kinabuhi. Kay ang ato nga ebanghelyo sa kanunay gagiyaman kanato nga kita mag-usab sa atong kinabuhi. Sa to pa di ay kung ikaw nakaalinggat nga dautan ang imong mga buhat, ang ato nga pagtulunan sa simbahan gaauhag kanato nga kita mag-usab sa atong kinaiya, atong talikdan ang pagpakasala, atong dawaton si Jesus nga atong manluluwas. Kana bitong pagdawat sa atong pagkamasalaypon, adili man na sayon ang ato bitong pagdawat sa ato nga mga dautan nga nahimo, dili man na sayon. Pero kung doon na musulti nato, kinahanglan nga abyerto ang atong pangunahuna, atong usbon ang atong mga kinaiyang dautan aron kita mahatagan gayud sa panalangin o makasulod sa gingharian sa langit. Ikaw nga namati nako karon, unsa ka man tinuod nga propeta tungod kay ikaw gasulti sa kamatuoran o gahimo usab sa kamatuoran, o mini nga propeta nga tamis ang mga pulong nindot nga musaysay apan sukwahi ang iyang gihimo kay naghimo man kini og dautan gadala og kadaot dinha sa atong katilingban. Hinaot nga ato kining mahinumduman nga kung kita nakaila nga kita mini nga propeta ug masalaypon, atong hinulsulan ang atong pagkamakasasala. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, ang Ginoo mupasaylo kay siya tuburan man sa gugmag kaluoy. Igsuon ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usap. Ako ding ipahibalo nga kagahapon, Hunyo 25 hangtod sa Hunyo 27, adunay catechetical program nga buhaton himuon didto sa Diocese sa Dipolog. Akong pasalamat ngadto ni Father Alcher Bukia sa iyang leadership dinha sa catechetical program, isip director sa catechists. Usbon ko akong pasalamat ngadto ni Father Alcher Bukia, ang ato nga catechist director, catechetical program director, o ingamo sab ni Sister Jolie Orsabia, ang ato nga coordinator, nga sila mo attender, mo appeal sa 2024 DOPIM Catechetical Enhancement Program gikan sa Hunyo 25 hangtod sa Hunyo 27 ngadto sa Corieso Seminary
Santa Filomena, Dipolog City. O ang mulangkob sa mga participants niini mao ang napulo ka pari sa diocese, napulo ka mga katekista, napulo ka representante sa catechetical centers or Catholic schools o mga seminarians. Mao ni ang ako nga panawagan, hinaot nga din ang ato usab nga Archdiocesan Commission on Education makadungog niini o magpadala sila o mga delegado. Usbon ko napulo kada diocese, napulo ka pari, napulo ka catechists, napulo ka gikan sa catechetical center or Catholic schools o mga seminarians usab nga available na ng panahona. Mao kini ang gitawag o 2024 DOPIM Catechetical Enhancement Program nga pagahimuon dito sa Corieso Seminary Santa Filomena, Dipolog City gikan sa June 25 hangtod sa June 27. Sanglit karon Miyerkules man ugma na diay ang katapusan o ginaot nga daghan ang niadto o hinaot nga well participated ang mao nga kalihukan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong hugupan ang symposium bahin sa diborsyo nga pagahimuon dinha sa Gango, parokya sa Gango, Ozamis City, Misamis Occidental. Din ang atong pinasidunggang mamumulong mao sa ex-Justice Ascuna o kini magasugod sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto. Usbon ko bahin sa divorce law, tagaan o pamahayag ni ex-Justice Ascuna nga pagahimuon dinha sa parokya sa Gango sa Hulyo 3, 2024 sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto. God bless. Mabuhay tayong lahat.